Mahuman mahugno ang Soviet Union niya atong 1991, daghang nasod ang nahimong independent gikan sa Union, usa na niini ang nasod nga Ukraine, nga kasamtangang nagatubang karon sa krisis nga basin sa kupon silang usab sa Russia sa ilawom sa pangulo ni Vladimir Putin. Kini ang istorya sa Russia o Ukraine kung unsay hinungdan sa ilahang kagubot o nganong gustong sa kupon bagusab sa Russia ang Ukraine. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 9th century ang Ukraine usa ka gamhanang Slavic nga kingharian nga kung tawgon kay Kievan Rus, ang ilang kapital kay ang siyudad sa Kiev sa mga tuig 980 hangtod 1015 gipanguluhan ang nasod ni Grand Prince Volodymyr, kung diin sa panahon karon matud pa sa mga Russians nga kinikuno nga gingharian mao'y sinugdanan gayud sa ilang lineage or kaliwatan apil na mga Belarus o mga Ukrainians na silang tanan gikan ra sa usa ka lahi o dugo nga nagsugod sa Kiev. Niadtong 1900s ang Ukraine na sa ilawom sa kontrol sa Soviet Union kundi ng Russia ang pinakagamhanan sa 15 ka republic sa USSR samtang ikaduhara ang Ukraine sa pinakagamhanang nasod nga miyembro sa USSR. Sa uha pa mapailawom sa kontrol sa Soviet Union ng Ukraine sa panahon sa mga Romanov o sa panahon sa Russian Empire, dako na ugahom ang Ukraine sa militar ug labaw sa tanan puwerteng dakua sa mga kayutaan niini nga pang-agrikultura nga giingong food basket sa Russian Empire. Bisan pa sa panahon nga naa na kini sa ilawom sa Soviet Union, mas ni-advance pa ang teknolohiya niini sa militar kundi nga ito ibutang sa Soviet Union ang ilang nuclear arsenal. Maong sa panahon sa Cold War, ang Ukraine ang pinakakaribal sa Amerika tungod kay naama nakabutang sa Ukraine ang tanang high-tech military arsenal sa Soviet Union. Anaara sa Kremlin ang mga decision makers sa USSR pero tuwan dyan sa Ukraine ang tanang mga armas sa Soviet. Niadtong 1991 nahugno ang Soviet Union ug nahimong independent ang Ukraine hasta na kunang Russia, pero kadaghanan sa nuclear arsenal sa Soviet Union nasunod or namana sa Ukraine nga kadaghanan niini kay mga intercontinental ballistic missiles sa USSR, mga nuclear warheads ug perting daghana mga strategic bomber planes tungod kay tuwa man sa Ukraine katutanan nakabase sa dihang na dissolve ang Soviet Union. Maong giangkon kinitanan sa mga Ukrainians na ilahan na punutong tanan kay naaman sa ilahang nasod. Tungod sa panagmeeting o panagsabot para mapadayon ang nindot nga relasyon sa Russia, gihatag sa Ukraine ang tanang military arsenal sa na-dissolve nga Soviet Union ngadto sa Russia niadtong 1994 sa panahon sa unang Chechen War. Kauban na niini ang mga nuclear warheads ug ang mga intercontinental ballistic missiles hasta na pud ang mga strategic bomber planes. Baylo niini ang paggarantiya sa Moscow sa seguridad sa Ukraine ug pagrespeto niini sa ilang soberenya isip usa ka gawas nun nga nasod nga ilahang gipirmahan ang Budapest Agreement. Pero niadtong 2014, ang presidente sa Ukraine nga si Viktor Yanukovych, usa ka kurap nga leader sa ilang gobyerno ug kwerteng istriktuha sa mga tao ug iladong pro-Russian nga kung diin kadaghanan sa iya mga pulisiya perming pabor sa Moscow. Tungod niadtong 2013, gibalibara niini ang usa ka dakong trade deal sa EU nga murisulta unta sa integration nila sa European Union, pero ang gidawat niini ang $15 billion nga bailout nagikan sa Russia ug ipakita sa tibuok kalibutan nga usag yun siya ka pro-Russian. Tungod sa paghitabo ang panagtuo sa mga Ukrainians kay gibaligya na sila sa ilang presidente ngadto sa Moscow, maong diresulta kini sa dakong pagprotesta sa mga tao sa Ukraine nga gitawag nila nga Euromaidan tungod kay katong protestaha kay mahitungod sa Europa ug gibuhat sa Kievan Maidan nga mas ilado sa tawag nga Independence Square
singgit sa mga tao nga nagprotesta kay pirmahan kuno dapat ang EU deal ug unta mo na og sa pwesto si Yanukovych. Sa pag-init sa tensyon gisuportahan sa Russia si Yanukovych samtang gisuportahan pud sa West ang mga nagprotesta sa Kiev ug niadtong February 2014 na hugno ang gobyerno ni Yanukovych ug mipahawa kini sa Ukraine ug miikyas paingon sa Russia pero dili ta na mga Ukrainians ang malipayon sa panghitabong pagkatangtang sa pwesto sa ilang presidente ug sa mga kagubot nga nahitabo sa ilang nasod. Kadaghanan orta ng mga Russian-speaking civilians sa parting east sa Ukraine kay gustong magpabilin si Yanukovych sa iyang pwesto isip presidente sa Ukraine. Tungod kay ang pagpahawa niini sa pwesto sa ilang tanaw na wada na silang tingog sa gobyerno, labi nag-minority lang sila sa Ukraine. Samtang sa pika side sa border puwerteng sukua sa Russia sa nahitabong pagkatangtang ni Yanukovych sa iyang pwesto, tungod sa tanaw sa Russia, nawala ng ilang puppet sa Ukraine. Para maluwas ang sitwasyon, gi-annex sa Russia ang Crimean Peninsula. Pero unsay hinungdan nga nung gibuhat man to sa Russia? Niadtong 1954 manggod, ang Soviet leader nga si Nikita Khrushchev maoy nibalhin sa kontrol sa Crimea gikan sa Russia paingon sa Ukrainian Soviet Socialist Republic sa rasong gusto ni Khrushchev na panakon o paliguno ng relasyon sa mga tao sa Ukraine o Russia isip managisuon ilawom sa Soviet Union. Ug niadtong panahon ang Ukraine o Russia parehong parte sa USSR mong dili ra kaayo big deal para nila ang pagtransfer sa kontrol sa Crimea nagikan sa Russia paingon sa Ukraine. Sa dihang nahimo ng independent ang Ukraine atong 1991 giapil na nila ang Crimea tungod kay matod pa nila nga dugay na punutong naa sa ilawom sa kontrol nila sa panahon pa ni Nikita Khrushchev. Sa dihang gihatag kini diha nila gikan sa Russia. Maong gihatagan og special autonomy ang Crimean Peninsula gikan sa Ukraine nga uha pud kontraha sa mga Russian tungod kay nagpabilin man kining base militar sa Russia sa Black Sea. Pero kadaghanan sa mga Russian gusto gyud makuha balik ang Crimea kay ilaha man gyud kuno ang peninsula. Niadtong 2014 sa dihang natangtang na sa pwesto ang puppet sa Russia sa Ukraine nga si Yanukovych, gihinay-hinay dayon og occupy sa Russian military ang mga government building sa Crimea hangtod nga ang Timog Peninsula na ang gisakop sa Russian army or ang annexation sa Crimea gikan sa Ukraine nga gisundan dayon og referendum or ang pagpili sa mga tao kung asa ba nila gusto sa Russia ba or sa Ukraine. Umiadtong March 16, nagdesisyon ang mga Crimeans ug ilang gibutaran na mas gusto nilang mahimong parte sa Russia kaysa sa Ukraine. Matod pa ni Putin nga gawas no na ang Crimea sa mga Ukrainians tungod kay sa Russia magyud kuno ang tag-iya sa peninsula ug loyal po ng mga tao niini sa Russia pero wa kini dawata sa mga nasod sa West, partikular sa Amerika. Nga matod pa nila, hinay-hinay na kunong gisakop sa Russia ang Ukraine nga gisugdan sa annexation niini sa Crimea. Pero kalit nga nabalhin ang atensyon sa kalibutan sa eastern part ng Ukraine sa dihang gisuportahan sa Russia ang mga separatist rebels sa rehiyon nga gustong mubuwag sa Ukraine. Kung anam-anam niining na kontrol ng mga teritoryo sa eastern Ukraine, mas niinit pa ang tensyon ni atong July 2014 sa dihang gipahagsa sa mga rebelde ang Malaysian Airlines sa lugar nga mipatay og 298 katao. Maong nagdesisyon ang gobyerno sa Ukraine nga ilahan ang tapuso ng mga rebelde sa eastern part sa ilang teritoryo o gipadala ang ilang puwersang militar para i-flush out ang mga rebelde na mao'y hinungdan sa anam-anam nga pagkapilde sa mga rebelde o pagkawala sa ilang mga teritoryo nga kontrolado unta sa mga rebelde. Pero kalit nga misulod sa eksena ang Russian army para tabangan ang mga rebelde o miatake sa eastern Ukraine o minguban sa mga rebelde para mangipaggubat sa Ukrainian troops. Nga gisundan po dayon sa mga panagpulong sa Ukraine o Russia o guban pang mga nasod ang nakiistorya sa duha para maundang dayon ang gubot sa rehiyon. Naming resulta sa Minsk Accord ni atong 2014 ang ilang napagsabutan ang pag-undang sa gubat o pag-withdraw sa Russian military o paghimog eleksyon sa mga lugar nga kontrolado sa mga rebelde. Pero hangtod karon wa gyud maipatuman og maayo ang tanang
na pagsabutan sa Minsk Accord ug ngano kaha. Ang Ukraine manggod ang pinakadakong nasod sa Europa except sa Russia, aduna kini gidak-on nga 603,550 square kilometers ug adunay 44 million nga populasyon ug $155.6 billion nga GDP ang nasod ug naay 3,727 per capita income. Kung diin ang Ukraine karon kay divided na sa West ug East, ang panlantaw sa mga tao sa Western Ukraine kay mga European sila, samtang sa East ang ilang tanaw sa ilang kaugalingon kay mga Russian sila. Hasta pod sa lingwahe sa West Ukraine, language ang gigamit, mintras sa East, Russian ang gigamit. Sa panlantaw sa East, aduna sila'y parehong kultura o kasaysayan sa Russia, samtang way salig ang mga tao sa Western Ukraine sa mga Russians. Maong padayong nakikbisog ang Ukraine sa mga rebelde niini nga naa sa East. Duha ka rehiyon sa Ukraine ang kontrolado sa mga rebelde karon, ang Luhansk ug Donetsk nga mas ilado sa tawag nga Donbas region ug puno kini sa puwersang militar sa Russia ang border sa Ukraine. Ugway nakahibaw kung unsa ba jud kahit plano ni Vladimir Putin sa Ukraine, pero matod pa sa mga analyst, gusto puno ni Putin nga mapugna ng pagdako sa NATO or North Atlantic Treaty Organization sa rehiyon. Ang NATO kay usa ka military alliance nga gitukod sa mga Western countries batok sa Soviet Union sa panahon sa Cold War ug pagkahuman sa paghugno sa Soviet Union sa tuig 1999, kadaghanan sa mga former constituent republics sa USSR nahimo ng miyembro sa organisasyon except sa Ukraine nga aduna po'y gustong muapil ang Ukraine sa NATO. Nagipugna ni Putin tungod kay dako kaayo ning threat sa Russia. Pero usa ra gyud gusto sa Russia ang makuhag balik ang Ukraine ug mapailawon kini sa kontrol sa Moscow tungod sa ilang paglantaw kay bisan asa tanawon ang Russia ug Ukraine kay gikan ra gyud sa usa ka lahi ang mga Kievan Rus. Pero kung tanawon nato sa history, lahi ang lingwahe ug kultura sa Ukraine ug Russia nga dunay dakong rason pod nganong daghang Russians ang nanimuyo sa eastern part sa Ukraine. Tungod niya itong 1700s, gipatuma ni Catherine the Great ang polisiyang pag-Russified sa Ukraine. Pwerteng daghan ang Russians ang gibutang sa Ukraine para mahimong Russians sa mga tao niini. Gitudlo pod sa mga eskwelahan ang kultura ug lingwaheng Russians. Ug niya itong 1800s, gibanag yod sa Russian Empire ang Ukrainian language. Niadto pong 1930, nagpakatag og famine si Joseph Stalin sa Ukraine nga mao'y hinungdan sa pagkamatay sa pila ka milyong Ukrainians para muhatag og daan sa mga Russians nga gipadali ni Stalin sa lugar nga mao'y mo-repopulate sa rehiyon. Ug niadtong 1940s, gibalhi ni Stalin ang mga nitibong Tatars sa rehiyon ug giilisan og mga Russians ang lugar. Mao kini rason nga nung daghan kayong Russians ang naa sa Eastern Ukraine. Gituyo gyud kini sa mga Russian tungod kay bisan pa man sa panahon sa Russian Empire ang Eastern Ukraine daghan kayo resources aduna kini coal, dakong kayutaan pang agrikultura ug aduna pud kini iron. Ang historical connection niini sa Russia ang gamitong justification sa mga Ruso para maangko nila ang lugar. Kay matod pa ni Putin sa mga pulong sa iyang speech ang Holy Rus nga gikan kuno sa usa ra ka dugo og tawo ang lahi nila nga ang Russians kuno og Ukrainians kinahanglan nang magkahiusa karong panahon na. Pero wa gyud nakahibaw sa mga mosunod nga panghitabo kung sa kupon ba gyud kaha ni Putin ang Ukraine para ipakita sa kalibutan ang pagbangon og balik sa Russia isip usa ka superpower nga nasyon sa kalibutan. Kung basin mo kinihinungdan sa pagkapugno ni Putin. I-comment ang imong opinion kung unsay mahitabo sa gubat sa Russia o Ukraine. Diri na lang kuto mo kayong kalimot sa pag-subscribe diri sa Abyssal TV para sa mga masunod na videos. Daghang salamat sa pagtanaw.